Hi guys, good morning. Gikan ako nag-walking. Mamahaw na pod. Ang walking kay 5 minutes raman dya. Di ko magkaon. Hingod ka may walk na fukog 5 minutes. Yan na ra. Mo na ito pamahaw karon bisad sa puso. Pila ka buok imong mother? Nas mother. Good morning mother. Good morning. Yeah. Mo na gamo ang pamahaw karon puso. Aning gihimo gabi nga puso nga lubi. Di lami man tong murag man nga napud ba kunuhay pod murag pud tag ning gawa sa bay ba. Okay, dali na mahaw ta nay. Busog ba mo nagtimpla. Ano timpla ka buon na jud ka ani mo kayo ang kuno timpla. Ganas gyapon walang katapusang ganas kay grabe ra pang cheat na dos ni agi. Tanaw ko na hilin. Okay. Og so mamahos ako ninjo. Si undoy wa pa mo bakod kay alas 2 na may nakatug gabi, grabing struggle jud hangtog, mga kagahi, grabing paita ka jud matug, gang bata grabe jud luhaga. Di jud mo lurang. Ja bapil jud na dali ba, ari mas kilid na ja kini hang kilid, kining dari ibabaw ang bugan. Mo ni weakness na sa gilak. Sig pan sundot-sundot yan na sa mo sakit maabot ris busok tiing betini ja basig ang duda na nining posisyon na ni si Jaga na may manika dari sa ang nandapit babawa abos sa kutok-kutok nanawa jud ko makatog day lahi ko kay dali ra jud ko mata o gamay kasikas alas 2 na ko nakatog si undoy pud gihutoy atong giingnan nga magpa-check up lagi ingan man dyan saad man dyan magpa-check up karon pero wa pa mo bakod kay alas 7 pa man pud Lenay, mga tanay. So, mga ang tanin dyan, mamunos ako. So, sakto ni mga kagahi, sa kabuok ra. Mo ay nakalami sa puso ang kasing na ilapudri. Kay, ingani ra kadakon. Sara jud ka ingani ba? Ug dako kaadyo kay grabe magbutong dako adi pud mahuro. Day buwan mo man sa ba na. Mukaan ko buwan na day, ang ipares ang ganas. Dami nung po isda nga presko. Na papresko. Pero mo angay ko buwan. Isa Isa ra gabo. Nga nagyapon isda yung labay hapon kay bangus di mas as mga ibangos. Angay nugugana nay. Di ko kumuay dagkunay, hilaran ko dagkurong mga panahon na. Ang gila may pagkat may noon. So karong adlaw Sabado, wa pay plano og unsay amo ang kuan karon, agenda. Aside sa check-up, ako murag ani ra guro ko sa bahay pero basig mauban ko kay basig na pa namulahos. Mayin ra na magpa-check up na pero wa nang ubanan. Wa na ka bakod og sa jo, agi jang iningon na bakod kuno sa jo kay mag sikad-sikad. Bagay bangunog sa jo alas 2 na nakatug. Inig mohutoy siya kay magkurog mo puro higanan. Mamahal ka? Sakto sa kakuma, rice for breakfast. Ganas. Nay, ito na minay! Bahalag uwan, bahalag magkinaon sa bananas, undoy magpa-check up. Kay baw kumuy nga na pa og doktor diha mi, na pa sumangil kay mo na ijaha man ang hadjog ubanan. Mag-unong, bahalag pagjuman sa dana, basta kay mag-unong. Apiling og mas day palihog, dubliha. Tayo magpa-check up sa amin. Ha? Pa-check up. Oh. Ay, baha. Darudara ba kong saging? Amo. Tutas. Karagan ini kabuk gamay pa jud. Aray. Dagang saging isang buok rang gamay. Bahala pag bagyo man nagmaunsa mag-unong. Nabidaan na kay. Ina mo lahos. Ingon na may doktor mi. Ingon man na. Aw kay baw na ko. Wala ko dihag uwan. Uban man si Inmi. Mi kay duha na pa sa mi kabuksig bin. Mother and son. Salamat sa Ginoo kay gamang karsada na rin simentado na. Di na ta mag-uug mag-uwan di maglapok. Jara baha na pod. Ha? Mo di pa-check up, sige kagar-kagar ng ubo. Hala. 50% visibility. I insisted I need to go because I know that he's not gonna go to the doctor. So I need to be with him.
A few moments later. Nakapacheck up na sundoy guys. Tag na ko palagi. Resita na po og antibiotics. Ja. Ko amoxiclav. 21 ako nikabuok. So 1 week na ni. 3 times a day. Sir, timan iba dyan mo tambaw sir. Kay basig magastos-gastos rata sir. Di na pagka mag-inam-inam. Pulatahon na gadya ka na ho. Hoy, paminaw. Hindi, nadikaw na. Kaon na may mga ginahuna. Oh, Kuya, wabi ko ka ng crackers. Tagpila man sa kaya ni. sabon. Pila ni? 20 may suda na. Tagpila ni sa ka pack ngayon eh. 1,365. 1,965. Pareha. Isa ka order. Imo doy, sa imo doy pagi. Isda doy, kain ka? Hindi anak ka? Hindi anak ka? Ang uli na. Thank you ma'am for serving my food. Asa man data? Asa man data? Kim J's ko nasikat na ito. Kim J isog ko. Na Kim J isog ko. Lagi. Na Kim J's ko kang i-video kay na Kim J's mo ko. Lagi. Maso. Na. Yung to oh. Tawa. Pogi points nung lalaki Ah. panayang share ng tips viral Oo. pogi ngayon ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaki ng muwang siya kahit hindi siya pogi Tinoda. Hindi ay. makapogi Nawa. points nung lalaking panayang share ng tips Nawa, Kim J's no? pogi ngayon ang kwento Mao nang mailad og kwarta kay bisag siya video ra ilad. Ay, salamat kay si Undoy kay pa-check up na sa siya. Anay tambo giinom. Ingana na si siya kakuan. Tawanan. Jahalang higinan si siya. Na, gadyo kag mga nakraba ko kay ikaw pa si mga katubang datus mga hingtundan kay mga nakrako. Igura ba kong mga nak ja si na ba yung process. Pero okay naman ka mao na jag may nga nagidya lang ka ng hangkapungtan din niya kay ug nanay bation maganingog okay ra. Badya pwede na nga na kay jag maabot para mo abot hinug ka. Worse na hinuon na. Dako na nugas to. Ja mas lisod na tambawan og ning kuana ning garabi na. So nakatugod jud ko pag abot na madaari guys, di jud matabang. Grabe jud nakatugon na kay nakatug ko gabi alas 2 na sa kadlawon. Mata pag alas 5 ja bugto-bugto pa sige kog ihi. Hey, luhag lagi ka adyo ni atong bata. Luhagan. Ako lagi kay dali ra ko mamata. Sakit pud manikad moabot dari sa si kananay sa tawag dinhi. Ribs. Moabot na sa dito mga na. Di man ni totalisag di makakurat ba? Kurat kay nga na mamata gajud ka. Mao nang natog jud dos lingkuranan. Mga balor po to kasang oras. Dapat 30 minutes ra ang tatuon sa kay ara man jud kapuyan nakatug man jud nung puko. Pero okay ra kay humam po ko nag-cheat og kaon rong adlaw. Ginagmay ra may kaon rong adlaw. Ag makadako gadyo kuno sa bata kanang mukaon kag tudo-tudo, carbs unsa tug pagkag sobraan sa oras sa ting katug. Pero dapat man pud ta matug kay di ta matug. Pud ta energy, makadaot pa pud na makakos man pud na og high blood, di pud ka matug og sakto. So unsa gabi maning kamot kun sa gabi nga alas 8 pa matug nako. Kay bawo na ko sa orasas bibi magmata. Nagtinuod na siya mo mata siya alas 12 at tumakisi-kisi. Feel man jud na kaadyo. Sa unos mga 5 o 6 months mura pag makatug pa ko kay igo ra mga yan nga na. Mura ra kuhit-kuhit karon kay kusgo naman mura namang nanuntok ta tusad manang makamata na gadyo ko ja. Ang plano ja tugon jag sa jo mga sutso og makaya. Kay kami ra maghihapon karon guys. Kaya di man sila mangulihang may gusuon kay gilaag lagi sila sa anda. So dyan nagmakatugo sa doon dya. Kaya bahalag mamata ko inika ala una. Dya. As dos na po si dya mo undang.
Aji undang, murad jud si dito basketball. Lai jud siguro ning batang laki kay sa kang nanay kuno pud nga case before. Ag ijang mga baji iguro kuno pud ngo. Bumpray nga na ba? Mabragang di dyan kayo mag chuk nga naman, grabe man. Nga na day kuno pud ijaha katong nagbuntis si Diyos among maguwang laki. Mga laki kuno pud ni Jay nga na. Ang mga baji lahi ra kuno kay lihok, soft ra bag lihok. Laki kay mura man jud sinikara dito sud, mura magasakir. Mo nga hopefully anja makatukol super. Si undo ko man balik. Ijara mo kung gihatod og balik dere kay pag mag-check up. Tapos das amo ang bayang gaba kay check pud ni jag iro kay duol ba sa putong iro adto. Kada adlaw dyan na dyan na adto kay para magpakaon na magutang og tubig ni dya. Na ako na puto si Jay labhan gamay. Hanginan nga di magpahaga-haga kay jag kuan di mo effect ad antibiotics mo effect man siguro gyapon pero lami mo gutong mag-take tagtambaw nga nakapahuway pud ba well rested ba kay rong kuan aglawas kondisyon hapot nang gipain mag vitamin C atong giingnan sa nga magdubultos gahi lagi ano ba ni mga bana gahi mag-uoy mura magputag inahan nga konsumisyon gahi ka jud gani na buntag konsumisyon na po ko kay ni ko pag inom mag vitamin C hindi magpumahaw wa man tayo mag-inom dali to man iudtos kananan mao pag inom ni ja kay kakita man dyan na nga nag-inom ko calcium mao pag inom ni ja sa ganang gianda magid ang vitamin C deres lamisa ganina pagpamahaw ni ja gahi lagi ka jud uning mga bana uy basta when it comes da ng topic nga nang inom-inom og vitamin C inom og tambal mo na ang problema duha ang high blood ko ni ja surok ka jud ang dugo dami bago guys fresh pa man ni mo pay pagpupo Gapon po ni. ar pa mang baguha ka jud tuan ataran la uzo na kay magkuha ko kamunggay Naudon ra. magkuha ko kamunggay daan Oh, yan naman. para sa juta makapanihapon Sa siguro lang. Ano, di nga pusok. haraman to Na. kuha pa ni na panas no Banas. ngano man na maghuing na mo na ngaon Wa man kay yan anong pusok. adi mo ang sa tay puso Aso puso gahi ko no. bitaw gahi bitaw kay bantog Gahi no. hala magpapalit kung undoy og red rice kay manam day ko red rice hasang chatad to nga papalit og red rice ja lagi di ko ganahan dang kuha ha hasang chatan naghang bana papaliton og red rice kay makakaan ko tong red rice og mga sa kakap og puti magod ha para kanon ang chatas undoy natos karsada gamay ra nay tulur kapaluwa kay kita ra magpung pat amo do ko to sursali unsa amin si ja kay gapul pa man sa daan unsa may tang isa gula nila yan supakan na buwad kagabian mag-usa. Kuya ora ba ni among lak? Good evening. Kagabian man, gi nagpasajuhog uli. Agi mo tambaw, gidani mo. Sa. Ang gipadani jang mga gamit ni Bibi kay magplan sa ko dari. Ay ko daw tibugat. Kani gamit puding Bibi kay mag-finalize nako para ready na isud na to sa hospital bag. Pero before that pa man ang plansahon. Sakto kay man hapon na tayo lakportahan palihog. Inom ko daan. Oh, okay ra. Ugma na pud. Balance mo ko. Muinam ka og nag-morning ugma. Musa do umata ka mo ligapan ko. Ngano man? Linis. Ako mag-drive lisan ka. Oy, ko botalo. Da panimo kay tarang plansahon dari. Unsa? Zabu magbugas. Hurot ka jabo. Hurot ka jabo. Napaupuan na laman na. Ikaw relax sa portahan kaya mahukad ko kay manihapon ta. Okay, magkukos. Na may bisita guys jar ka sexy. Hermes ta na malilaman. Oo, Agi jang kuhan ka rin bis kay may likod na. Dali-dali. Ebidensya.
Hait man. Balik kay pa sa juhog ari. Kusog manog sa gira sa bintana kaysa sa ila. Manihapon sa tadanda kay kutas na alas 6:30 naman pud manihapon na midaan kay mananaw mi unjaog naroy magpakailan man day no. Tanaw ta magpakailan man. So dara kay sag nilaw oy sinanay ra nagluto. Hindi ko palutuong na kay mabanggag hang tijan. Mag-double dose ko sa vitamin C kay murag lain murag kasi punon ko. So nakita ni Judari at storage box sa mga sanina ni Bibi. Puro ra ni hinatag. Ano ako napalit dani? Gamay ra. Kani ako ani natag ning ATM. Mo ni ang dadun kay ingon si Jackie hanggang kuno kanang maabrihan kay ginaon ra bitaw. Inaon ra nila hindi sila maglisod na og ilis or di ko maglisod og ilis. Kay og masiis unta di. Nga ni Jiki nahanglan kay di pwede maganinga na pa kay samad. So dami. Sa agri ko tanong ko na. Tanong ba? Pa nga ba forma? Na. Mo na katong pangmanhuray. Hospital ni siya, hospital dress na. Pangmanhuray na. Di uy, hospital dress ni na abri-abri paglikod. Kaya sa tayo na. Mo ni lami kay ano, di ka maglisod og ilis. So hanan ning andam-daan. Hinlo naman ni nagandam na ko diha og kuan. Kanang mga nga di ba? Ziplock. Kay butang na dali ka bibi ibang usa ka adlaw, day 1, day 2, day 3 nga nagabta kay baw og pila ta ka adlaw makastay. Madara mag-usara. Pero lami mo kung itong organize daan, karong kay baw sila gan sa ipasuot. Ja, para maparis nimo, ma-match-match nimo. Yogi mo rang isagol ta na nagbunot-bunot rato sila, ja napa ko ni tendency nga mawa. Ja guban kuno ka may sinina, istorya ra ko na nila. Guban nga way sinina, ja na imo daghan, ipasuot kuno sa way sinina nga bata. Ning pasad mo sinina. Tutok ay. Kani mo na ang isa ibisan. Ato dito. Nag-iipon po dari at kuan hugaw ra pa ni nagpadapok ung plancha. Kay planchahan man ni mga sinina ni Bibi. Oh. Usa pa ni sang dadon. Maternity bra. Hinatagya po ni ATM. Kay wa ni niya magamit kay murag gamay yata ni niya. Gamay ni niya ag kanang sukod. Oh, pag magmidya ka Rosali, imo na pud ni. Sundab na imo. Dahil nga naan man ni Zay, nga na, magsuot ako nga na. Nagpasuso ko, huson ra rin. Ang saan ito ko gusto? Ayan na. Huson, Susun ako dari. Palusot na sa taang suso. Suso na pipi. Nga na, Zay, iuli na po nimo. Kay lisod malog. Nga na pa ka. Biber na Oh, ha pa ding dadon. Sa? Biber na Buwan ka na ay. Naduhan ni sila kabuga. Kasamurag pang sports attire. Nga na, kurma. Nga magpasuso, nga na, ang ragamay. Biliin ra. Hagya pa ning dadon si Zay, isod man ni nahaog ka ng ziplock. Pero, karon ipawahi sa nga, unahan sa nagang bibi. Naglibog ko kung sa'yo ipasuot ni Ja. Katawas Rosali. Sa kuan ba? Aka na mag-usa ka ng murarabi to sa ubir. Insang itong audience na lagi pa. Kaya ko'y magkagwag. Nakagawa dyan. Marang ni, basta magkungin na lang. Hindi na marang. Gamat-saram natin. Marang na kay elastic na. Puro magkalatag. Ha? Pwede na kita marang. Marang lagi nagbukungin na lang. Hindi na pwede kita marang. Buwet ka man. Ay, puk na lang. Ismuji ka ha? Hindi ka naman na. Jamal naman mo. Hindi lagi na mo. Isa mo na nagagamat-saman. Naglibog ko kung sa'yo ang dagan nga sanina. Pag kinaunahan pa, nga niralaman. Ate. Kaya ka pamilitary. Pajamahan mo guna siya kay tugnawon. Naino, Hamad ka ma. di mangita ko kananay. Di mangita ko dari kining. Kani muragwan ni na napilog labang anong gisagol man ni na kay napa may tag. Di kaning ATM gihap halos ka ATM ni tanan. Agaban po na nagikas Amerika sa kuan ni Undoy gihapon sa auntie. Di kani, maneng dadenay.
Ano? First day ni Bibi Ninja. Uhon. Karon di na si Ja, kuha na laman kanang paras kamot. Nangipada. Ano ni ilain kaya na ni first day. Kani, hala cute. Tuwan eh. Ha? Uwan lagi. Uwan guys. Naman ako organize guys. Hana jang gisud sa Ziploc. Balit pang 3 days na maghanggi prepare jag kuwang na ka na lamang wipes, diaper, pangligo ay. Iyan na nang gi-arrange pero agkatong ba na itong uturog laba kay murag nasagulan gud tuwa malaba nakailis na kog pangkatog katog na mi. Thank you for watching our vlog today. Good night ug see you tomorrow. Sunod na ta mag shout out kay kala ba daghang uron hinay signal di ko kakuan sa comment kay kusag uwan ganina ning kusag tug signal wa naman pud wa man di man ig perminti timing raman.